Nagpabiling certified kapuso sila si Max Collins ug Ervic Vihandre. Atong sayran ng ilang mga proyekto pinaagi ni ining report. Looking fresh and radiant si Max Collins atol sa pag-renew siyang kontrata sa Kapuso Network sa usa ka virtual signing ceremony uban ang mga GMA executives. Daghan ang nidayeg sa talento ni Max sa iyang pagdala sa mga roles sa nagkanilaing serye sama sa Bihag, Inamorata, Encantadia o guban pa. Gani nakadawat usab siya og mga prestiyosong recognition. Apil na ang Special Jury Prize sa 2018 Metro Manila Film Festival sa iyang performance sa Rainbow Sunset. Og Best Supporting Actress sa 2019 Editors Entertainment Choice Awards sa iyang papel sa Citizen Jake. I just feel so privileged to still be doing what I love in the network that I love. And the fact that I have not only a renewed contract, but also a new project agad to have it to hold. I'm so extremely grateful and excited for many more projects to come. Excited sab si Max nga makauban ang iyang mga fans sa nagkadiyang dapit sa nasod. We'll all see each other in person once again, and I'm looking forward to seeing all of you there. Samtang dako sab ang pasalamat ni Ervic Vihandre sa GMA nunod sa paghatag kaniyang mga dagkong proyekto sa subli dining pagpirma og kontrata sa GMA Artist Center. Excited na si Ervic sa mosunod niyang mga proyekto ug gusto niyang makauban si multi-talented actress Heart Evangelista ug ang bagong kapuso nga si Bea Alonzo. Ni pasalamat sab si Ervic sa iyang mga fans sa rehiyon. Sobrang na-miss ko rin yung mga regional mall shows namin kasi doon ko nakikita na talagang marami pala kapuso talaga ang sumusuporta din sa akin. And sana makapasyal uli kami sa kanila. And simple as makapag-thank you at makapagbigay saya. O Bani Clans Gabutin, ako si Femery Dumabok. Palitang Bisdak!